Hello mga gwapa-gwapa nga higala like me. Welcome back again to my channel. For today, nakoy nakita mga good nga. Nakoy nakita nga post sa USTP page. Nag-post siya any suggestion sa BSIT. So, kani siya nga vlog guys about lang ni siya sa basahon lang ako ang mga comments gyud datong sa nag-post dito sa USTP page. So basahon lang ako kay nalingaw lang kay ko mao ra gid ang purpose ani nga vlog. Basta daghan kay nag-comment nga mga IT so mga kailar pud nako. So nalingaw din kay kog basa gahapon so mo to na ko ano nunan ako nga pambasahon ng mga comments kay niagi pa biatag kalisod sa IT. Nagkatawa lagi ko sa mga comments kay ang mga kato day nakabasa dayon nga mga mag first year IT na hingon din sila nga huy Ginoo ko murag kabalhino na kay sila bisag nagbasa na sila sa comments wala pa kay sila naka-try og IT. So pinakauna nga nag-comment si Michelle G. Siya kuan laban lang dito jay. Mora yung comment pero mayon gyud ako nga laban lang oy kay laban mo man gyud mo gikuha nga course so day imong panindigan. So ikaduha comment si Heidi General. Anda mo flash drive, mura nang sumpay dayon sa imong kinabuhi if IT imong course. So, makayon ko tinuod yun ng kanang mag-anda mo kag flash drive. It's because makatabog yun ang flash drive pag ting exam. Pasa-pasa mo flash drive. Pero ayun ni pag-awata mi oy kay bad ba nang mag-pasa-pasa flash drive pero in the name ay nga mo graduate ka murag man yung kamot ka do. Dapat yun ka maning kamot sa imong kaugalingon. Dapat yun ka basta realize yun na nimo nga you need flash drive. O aside sa kanang mga copy-copy, kailangan pag mo flash drive kay ni kahaang kay ang mga lecture sa maestra manggod nara din sa PC. So pag humana na rin discuss dito na din copy ana lang show. So dili gyud nga so kay bali mo rag 80% gyud for kuan gyud ang flash drive for kuan gid siya para pag-copy gid sa mga files sa mga instructors. Katulong nga comment si Estef. Ang pangitag uyab nga IT para na kay kasangga. Ako gani murag kaw na nga kayay pa din mga babae oy kay murag makakita sila uyab gyud nga na IT kanang bitang murag kung buto na babae magid sila nakita. So lisod kayo nga lisod pud mangita tag kay mostly magiging mga maayo gid mo program. Mostly gid as in murag mga makayong kog 80% or 75% mga lalaki gid ang maayo mo program. So mo to murag lami ba kay mga huyab oy. Pero o man gyud murag maka-type ani na nga ba murag maglisod sila type ani ba mag kasi na murag maganahan ani ano. Mo tong ningkamot yun gabi yung pa ningkamot yun nga maka-graduate good. Pero kung wala po kayo uyab, ay kabala ka kay na ay mga friends ni mo nga. Na mga friends ni mo nga motabang ni mo. Oy magtinabang gid mo kay mo sa amo magyong batch kay sa among classroom kay mo gamay ra kayo ang nay uyab. So kibali tinabang gid ang show. Nana po comment pangita na daan og thesis mates. Yes, importante kay ang thesis mates actually pero tsada man gyud nang naagi kay close gyud ay nagi kay mga close friends gyud paya sa amo ang since first year pa mi classmate until fourth year mo to murag nakaila na namo ang isa og usag-usa pero nagiubay nga mga friends gyud nga four sila kabuok nga friends. So hayay sila kay sure na gyud sila nga ka thesis mates na ako kay murag daghan kog friends murag wala kay close ba pero daghan kog friends mo tong lisod kayo gyud lisod siya pero nakakita na gyapon ko ka thesis mates and then mao to mangita kag thesis mates nga nay maayo mo program kay lisod pag mag thesis mates ka katura pong maayo mo timplag kape nabuang so kamo tanan magtimplag kape dapat na ay tig code dili lang kay tigtimpla mo tanan og kape tig to pasid kanton na ay tig code na ay tigimog dokyo na ay kanang yung perfect ba na tig code if possible duha ka buk tig code or tulo ana isa lang tig dokyo girl trust me nag-comment nga paperma na daan og shifting form. Wala man po ko ni agi ani paperma daan og shifting form kay lagi scholar man gyud ta na labaw po dira sa USTP nga free tuition na gyud
Ay, if possible, kaya na lang, uy, kinasudlan naman, hindi mo payagid sa ako nga. First year pa lang ko, first time, na happy tang mabagsak, tres na ako final grade, and then nakarealize ko nga, mubalhin yun ko if di ko makapasar. If di ko makapasar sa katong first time, pag-ana din kay, na-tres man ko, so gitagan kong tres, so, kayon ko, para ginisa ko ang IT, pero, lagay na, di ba? Nakagraduate na kong IT, so, padayon lang, oy, ayaw pagka, ay ka-stress, pero maka-stress yun siya. Bitaw ha, makauna-una dahil kag digit para sa ako ang IT. Always man, oy, murag every semester na lang, every after exam, labi na pagbagsakunon kay ka, labi na pag terror ang teacher, makauna-una man gid kag dili gid para sa IT ba. Always gid makauna-una, labi na pa tong pag second year, after pa lang first year, murag huy na ni yung IT, murag kahago ba? Kahago ba sa life? Ang but para pag gid ni sa ako, always ikaw makauna-una pero sa awa ng Diyos with your friends, sa prayer gyud o tabang na lang pod sa mga maayo gyud mo program, makagraduate ka eh. Kani pod napoy sakit pod ni sa mga estudyante bitaw mostly nga. Kung kano sa deadline, example, dugay nagihatag ang project pero kung kano sa deadline, ay pa din buhaton. Marag talent gyud. Marag kay talent gyud na siya sa mga kuan bay. Sa mga estudyante, marag dili lang sa IT, marag tanan talent gyud na siya. Nag-comment ba yun si Jean nga, wag gyud sa yun nga kurso lang ga, pero if persigido ka, makakat-on gyud ka. Yes, makaingon gyud ko walay sa yun nga kurso. It's because every course gyud na gilaing-laing field na example sa BS Ed Math, mabuang magikag math. Baga ba kag math? Mag BS Physics ka. Mabuang kag physics. Oy, Ginoo ko na buang-buang kag physics nga. Isa ra ka buang physics na mo. Physics 1 ra na. Muran may ang siya. Mo na, sir. Gamit na. Magiging na ba? Basta hindi rin para sa mo ang IT, pero laban, uy. Laban-laban lang sa life. Nag-comment si Cherry Parahi sa akong classmate. First, andam permi yellow paper o ball pen. Kay anytime mag-quiz mo, yes, always. Pag tinabangan lang yun mo sa classmates, uy, ayaw yun pagpa KJ-KJ ka na yung go into classmates, yun. Pag wal, inom. Pag study, group study, naman na. Second, ay kalimot sa flash drive kay sumpay. Lagi mo to ganina nga, ay kalimot sa flash drive kay sumpay na siya. Third, ayaw kumpiyansa sa deadline kay usay di na mo abtag deadline, i-collect na ang project or assignments. Yes, naman kay uban niya, sir, mahangyog siya, my instructor nga, sir, next week na ni project ipasa. Uy, kay hagot na pod baya kay me, marag napod mi pakatulog ba? So hangyo lang yun, pero pag naiuban yun, marag pag abot na bitaw mga third year o fourth year, marag finish or unfinished, pass it. Kita rin. Wala gid kay mabuhat yun. Kay INC-han, manggig ka kung dili mabuhat. Naka-experience gaming INC, marag pag ana nga, sir, di gud, kana rin na makaya, sir, na dili gud na mo maman ang project, sir, inan na. Gaduhin lang, sir, bahalag tres lang, ana. Hangyo lang gid bisag tres, siya nga, kung kaninyo ipasa, INC ra ni, uy, dili, may gid ni makapasar. So never underestimate your minor subjects kay mura na sila major dali-dalion kas tanan butang. Yes, tinuod gyapon ni kani mga minor nga mas grabe pa ang mga requirements sa minor kaysa major. Murag hago ba? So labo namang English. Ang English na napay pa model, napay pa drawing, dagan kayo kuti mga Rizal, acting, mga history. Kahago gid kay dagan gid kay as in. Fifth, hilak lang pero ayaw give up. Lastly, ayaw kumpiyansa sa mga instructor nga magbinutan sa inyo kay ang uban ana mabagsakay. Tinuod yun na may uban gid nga mga butan kay okay. Chill lang. Pag istoryahan ninyo katawan na tawa. Pero in the end, mamagsak na sila best. Tinuod yun ning napag-comment pa sila. Virus is not a hindrance to success. Kay kanang mga computer magidira sa ComLab, sure gid ko nga daghan na kay nag-viruses. So, as an IT, kill the virus. Gid mo nang pagpansak gid, oh my god, dili makita ang files. Gid diretso mga maayo na biya kay IT ba ma-open gid ang file kay IT ba ya. Comment na nag-comment nga, you really like hard programs, no? Suicidal ka ba? Pwede ya, makayon mo kapatid man mo kaugalingon oy sa programming. Mura na gyud siya gahikog ka sa imong utok. Mura tawag.
Gapat yun yung mga brain cells ba. Ang pinag-comment nga, i-practice lang ang code, ang pag-code. Kung maglisod ka dana, taman sa makaabot ka, makasabot ka. Dapat magiging ka mag-practice yapon, especially ting exam, labi na pag wala yun kay kanang tiglag yun kay mong marag 2 sets apart yun, layo yun kay mong abay. So, di ka kay story ana, di ka naka-experience na yapon ko ana nga 2 sets apart yun, pero example, ano nga, si Belen man to akong classmate, Belen. So, ana kay Belen. Kusog ba akong tingog, so, Belen. Sige, unsa kitong ko ay Belen, nalimtan ako. Ay, nga. Siya. Ha? Kaya na ba sa tingog? Hinay ko siya tingog. Tapos siya mo ta, Boris, unsa kitong ko ay Boris, ano na? Kuan man na Belen, ana-ana. Oh, may pa siya naka-answer. So ako, unfair kay sa ako, kay naglisod kay ko, kay hinay kay siyang tingog. So, tong web design man to na mo, exam, final exam mo tong wala na ako nahuman kay katulong gyud ga part na limtan gyud na ako ang code lang gyud, so wala gyud kay di man madunggan si Belen. So ikaw gyud Belen ang inungdan ng gamay kay ko grado. Charot lang. Pagmahay na lang daan. Magmahay magug ka labi na kung wala gyud ka nagtuon, magmahay gyud ka labi na kung wala kay paningkamot, magmahay gyud ka mo nang pag eskwela gyud mo pagdala gyud og paningkamot. Oy dala paningkamot pag ampo ana para way pagmahay kay suklian gid na ni Lord og kuan kalampusan in the future. Nagyapay comment nga pag hunahuna na unsa imong thesis ipa-upload na daan. If pwede lang bitaw, suggestion gyud nga if pwede lang first year pa lang nanay idea about thesis gyud kay lain magkayo nga fourth year na idea sa thesis nga inani dang thesis mas high level na magud ang thesis kay labaw na sa USTP nga Center of Excellence aim gyud sila mga grabe nga research gyud as in mga power kay nga mga thesis. So mo nang lisod na kay ang thesis gyud kung lisod bitaw mga projects mas grabe ang thesis. Na nag-comment sa ligi mo kaugalingon then pray lang always yun na salig lang gyud sa kaugalingon and pray before and after sa midterms of finals ampo jud ka nang grabe nga ampo pagluhod-luhod kung mahimo. If possible, hilak yun, kung hilak. Before and after. Before, di pa makapaghilak yun. Pero after, pagka human nag-exam rog, di man yun to kapasay nga inansiran. Uy, di yun to kapasay. Pero, Lord, mapasay ang ko. Pero pag tingrado, pasar ka. Di isa na malikayan nga makapangopya, tinabangay lang yun para dungan-dungan o makagawit. Tinood yun na may happy kay ko nga nakabutang ko sa classmates na ako sa R1, my R1 family. As in, gimingon ako sa ila. Pero, as in, happy kay ko nga, usa bitaw mi since first year, ka-classmate, yun mi tanan every semester, magdungan mi pa-enroll para lang mag-classmate mi tanan kay naanad naman yun mi nga kami, yun nga, inanab bitaw nga, tinabangag yun kami sa classroom. Next comment, ayaw pagsigigla salig sa lain, dapat ikaw mismo kabalo mo program kay aron di ka mo graduate na wakay mabawaan lagi pod tinod pod na kay labi pod ting exam bitaw nga mga taglagyo gid kay mo di man gid ka magsalig sa imong abay, di man gid ka pwede nga manguta na gid ka, dapat gid ka maka-program po, dapat na pod kinasabtan nga algorithm na kay at least ba masuri man gid ni mga instructor sa inyong mga likod. So pag mag-program kayo na ulaw gid kay guys nga wala kay ma-program do mo bitaw blanco kayo imong ko tapos ang mga ma-pressure na nababas sa ting program na kay ang mga keyboard bitaw sa classroom tek tapos ikaw kay kasi masulat na ko oy marag pangalan naman ako masulat marag inana ba so maningkamot gyud kag tuon gyapon ka ng mabisag mga basics lang gyud sa kada programming language paningkamot gyud kay kailangan magyapon kay na labi na mga kanang individual yun nga mga individual purposes nga mga exam. Yes, and that's it guys. Mao lang to chata na ng mga comments sa class ay comments or mga comments or suggestions sa para IT. Thank you so much for watching. Saying kung ang tao nga gahago ang grasya dako. Mao man yata na.